Maigsoon, adto ta sa balaang kasulatan, ako po kamong awhagon sa pag-abli sa atong mga Biblia o sa cellphone, sa tab. Sa Salmo 127, pag atong pagbasahon ang bersikulo 1 ngadto sa 5. Importante kaayo kining atong topic karong higayuna o taknaha alang sa atong pamilya, sa atong panimalay. Kumusta naman ang atong panimalay? Hinaot pa na kinigyod pag i-mold sa pinaagi sa pulong sa Dios. Atong basahon Psalms 127 verses 1 to 5 og nagaingon mga igsoon. Gawas nga si Jehovah ang magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago ni adtong mga nagatukod niini. Gawas nga si Jehovah ang magabantay sa syudad. Kawang lamang ang pagtukaw sa tao nga magbalantay. Kawang lamang ang inyong pagbangon sa sayo sa kabuntagon aron magalangan sa pagbudlay, pagpahulay sa pagkaon sa tinapay sa kabudlay. Kay niini siya nagahatag sa iyang mga hinigugma sa katulugon. Aniya karon ang mga kabataan mao ang panulundon ni Jehovah. Og ang bunga sa taguangkan mao'y iyang balos. Ingon sa mga udyong nga naa sa kamot sa taong gamhanan, mauusab ang kabataan sa pagkabatanon. Malipayon ang tao nga ang iyang baslayan na puno sa mga udyong. Dili sila mabutang sa kaulawan. Sa musulti na sila sa ilang mga kaaway diha sa ganghaan. Mao kini ang pulong sa Dios, mga igsoon, og pinaot pa nga ato makita kahimtang sa atong panimalay. Ako kining giuluhan unsaos pagpabarog og panimalay sa pagtuo. Unsaon sa pagbarog og panimalay sa pagtuo. Magampo ta mga igsoon. Ginoo gamhanan namong amahan, salamat nga ikaw ang among Dios. Wala kami angay kahadlok. Wala kami angay ikabalaka kung kami diha nagakomitar sa among kinabuhi sa imong kabubuton. Kay tungod sa among kinabuhi o pagpanginabuhi, nagasubay kami diha sa imong pulong. Hinaot pa, palig-una ng taon ang among kinabuhi, labi na ang among panimalay. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Amen. Unsa may nabalitaan nato karon sa kadaghanang panimalay o pamilya na igsuon, mga ginikanan nga Kristohanon apan ang ilang mga anak kalibutanon. Walay kahapsay, walay kalinaw sa panimalay. Wala gyud ang ginganlan og unity sa panimalay. Ang ginikanan nag-antos o naghago sa pagpadako sa ilang mga anak o sa pagpalampos sa ilang kurso. Apan pag-abot na nakabot na kini, maulang gihapon, wala gyud pagkalinaw o pagkahapsay sa panimala kay tungod nanay dunay pamilya, kalanlain og tinuohan. Nining salmo nga atong gibasa, mao ni atong basihan, mao ni atong pasukaranan, mao ni atong basis sa lig-on og limsog nga panimalay o pagdumala og panimalay pinaagi sa kamot sa Dios. Tin-aw ni sa sambingay pa sa atong Ginoo didto sa Mateo 7 versikulo 24-27, kung akong basahon, tuguting basahon nako ni aron masabtan nato kung unsaon nato pagpabarog og malig-on
o matarong nga panimalay sa pagtuo. Mateo 7:24-27 nagaingon na igsoon. Nagaingon si Kristo sa iyang mga tinunan. Busa bisan kinsa nga magapatalinhog nining akong mga pulong og magatuman niini. May sama siya sa usa ka taong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og mihuros ang mga hangin og mihapak niadtong balaya. Apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa nga magapatalinhog niining ako mga pulong og dili magatuman ini, may sama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og mihuros ang mga hangin og mihampag nadtong balaya og kadtong napukan og dako gayod ang iyang pagkapukan. So importante mga igsoon nining atong pagtulunan base sa Salmo 127 mao kini pasukaranan sa atong pagbarog og lig-on matarong nga panimalay o pamilya. Daghay nagtuo nga mahimo silang malampuson sa ilang pagdumala sa ilang panimalay nga kun ang mga anak puros edukado, nakakab-ot og tag-as nga mga edukasyon. Maayo man kini mga igsoon apan dili ni maoy basihan, mao ni magpalig-on sa pamilya. Tingalig makakab-ot og tanang mga butang ning kalibutan, but what does it profit a man if he gains the whole world? Apan bungkag dili lig-on ang ilang pamilya. Pag-abot sa unos, pag-abot sa hanging muros, pagbulog sa mga baha, pukan ang pamilya. Nga naman, wa makabarog sa eksaktong kasukaranan. Mao ang pulong sa Dios. Kinahanglan mo dangot ta sa labaw nga sumbanan sa pagpalig-on sa panimalay. Walay lain kundili ang Dios ug ang iyang pulong. Aron mamalig-on ang atong pamilya, maigsuon tan-aw nato ang duha ka division, duha ka kwarto sa atong panimalay. Primero, pasagdan o pasagdi ang Ginoo nga mao'y magtukod sa imong panimalay. Now, atong panimalay ni kitay mutukod apan ang atong standard, ang atong blueprint kinahanglan gyud gikan sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Kay tan-awa mga igsoon nagiingon sa bersikulo 1 og sa 2 sa atong teksto Psalms 127. Gawas, no? Gawas. Ibig sabihin apart. Pag imo apart from God, we are nothing. We can do nothing. Mingon si Kristo sa John 15 verse 5 nga kung kita gawas kaniya, wala gitay mahimo nga maayo. Makahimo mo tag sa atong pagtan-aw sa atong kaugalingong kusog nga maayo apan pag-abot sa pagbulog sa baha, paghuros sa hangin, ukan kini kituod wa ni mabarog sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan aduta. Mo na maingon sa aduta sa Dios. Mo nang ingon sa bersikulo 1, gawas nga si Jehovah, ang Ginoo, the everlasting helper, the everlasting provider nato, the everlasting savior nato. Buot pasabot na ng Jehovah, walay katapusan nga naa siya maoy atong maluluwas, gawas nga siya ang magtukod sa balay. Ang buot pasabot, gawas pinaagi sa iyang kabubuton, pinaagi sa iyang pulong, ana isubay ang pagbarog, pagtukod og balay, kawang lamang nag-ingon igsoon. Kawang lamang ang kahago ni adtong mga nagtukod niini. Unsay gisulti mi igsoon? Kung wala ang Ginoo, ang iyang kabubuton, ang iyang pamaagi sa atong pagtukod sa atong panimalay, kawang lamang.
ang imong kahago kay gawas kini sa iyang kabubuton sa pagtukod og balay. Sama ka lamang sa usa ka tawo nga nagtukod og balay sa balas. Eksaktong kuan materials, igong materials apan sa balas, why foundation? Wala mabarog sa kamatuoran sa Dios. Kawang lamang ang imong kahago kay kini way kapuslanan na igsoon. So, gi-illustrate ni sa Ginoo ang kakawangan o ang pagkakawang sa usa ka gwardiya sa syudad. Niingon ang Ginoo sa bersikulo 1, gawas nga si Jehova ang magabantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa tao nga magbalantay niini. Ang atong panimalay sama sa syudad. Ang syudad kinahanglan dunay parel. Unya ang mga gwardiya naa diha sa pultahan sa parel. Apan kung sila sa ilang kaugalingon sila magsalig, nakabaluta ang Dios ang nagkontrola sa tanan, makita nato sa tibuok daang tugon nga bisan og walay mga hinigiban ang iyang mga katawhan, bisag diutay rin sila kontra sa tanang pila ka libo ka kontra, apan ang Ginoo mooy mo fight against sa kaaway, midaog sila bisag diutay lang sila kay tungod ang Ginoo maoy nagbantay. Sama ra po sa syudad kini pagasudlon kini sa tanang kaaway o kung sa may tabo bisan pa ang mga nagbantay na nagtukaw no sa pagbuntag, apan kung wala ang Ginoo, tumpag lang gyapon ang mga parel, guba lang gyapon ang syudad, sama pud sa pamilya. So busa nagaingon ang bersikulo 2, kawang lamang ang inyong pagbangon sayo sa kabuntagon aron magalangan sa pagpahulay, no? Naghago ka usayo kag mata sa buntag aron mo trabaho, ang imong pahulay wala gyud mo lampos no kay tungod kahago naa ka sa tanang kahago, sige trabaho aron lamang tagaan nimo og grasya, tagaan nimo og pagkaon ang imong pamilya, ang imong mga anak, pinaagi sa imong pagbudlay. Kay baur ni mahatag nimo gyud sa imong mga hinigugma, sa ilang tulugon, sa ilang kakapoy. Apan kung ikaw lang sa imong kaugalingong kusog pamaagi, gawas sa Ginoo, kawang lang ang tanan. So unsa may solusyon niini? Kitang mga ginikanan, kung nagsalig kita sa Dios, kung ang Dios Ginoong Hesukristo mo'y atong manluluwas, ayaw pasagdi nga ang imong relasyon sa Dios makawang sa relasyon sa imong mga anak. Kay kung ang imong pagsalig sa Dios, ang imong kaluwasan, dili nimo ma-share, dili nimo mawali, mabahagi sa imong pamilya, kawang lang ang imong panimalay, ang imong pamilya, naagyod ang kagubot, na ang kapakyasan, kay tungod wala sila mabarog sa lig-on nga pundisyon nga ang Ginoong Hesukristo mo'y ilang manluluwas. Nagkalain-lain mong tinuuhan. Mo na mayingon hilom na lamang tanan, lain-lain tag tinuuhan, lain-lain tag parungan. Basta kung manihon gusto nako, mayingon pug anak mo ni akong gusto, ani ko magpadato ko, kawang lang ang imong pagdumala sa imong panimalay. Ang pulong sa Dios nga naa kanimo, wala nimo maipabarog sa kinabuhi sa imong mga anak. So unsa may maayo ni ana nga Kristohanon ka apan imong gibiyaan ng imong pamilya, ang imong mga anak imong gitagaan sila sa ilang kaugalingong pagbuot o unsay paingon nilang kinabuhi. Kinahanglan kita ginikanan sumala sa Proverbs nga kinahanglan ato silang tudluan samtang bata pa o sila atong dadkon sa mga pagwali aron kadungog sila sa wali sa pulong sa Dios. Makita ta nga usa ka example, usa ka modelo sa atong mga anak kung giunsa nato pagmahal ang Dios.
kung giunsa usab kita pagmahal ni Kristo. Busa pasagdi ang pamaagi ni sa Ginoo maoy mag-umol sa imong pamilya, sa imong panimalay. Ayo pasagdi ang imong mga anak sa ilang kaugalingong filosofiya nga mo'y mag-umol sa ilang kinabuhi, kay way filosofiya, way tinawhunong pamaagi sa pag-umol sa kinabuhi nga makaluwas kanila sa kapildihan sa impyerno. So busa megsoon, mo ni primero nga atong buhaton, versikulo 1 nga to sa 2, pasagdi ngang kabubuton sa Ginoo mo'y makapatukod sa imong panimalay, isip na magtotoo. Ikaduha, megsoon, sa pagtukod nato sa atong panimalay, pasagdi ang Ginoo nga manalangin sa imong kabilin, sa imong mga anak. Versikulo 3 nga to sa 5 nag-ingon, ania karon ang mga kabataan, ang mga anak, mao ang panunundon ni Jehova, kabilin ni sa Jehova, sa Ginoo, o ang bunga sa taguangkan maoy iyang balos. Grasya ni nga gihatag sa Dios kanato ang atong mga anak. So busa kining grasya nga gihatag sa Dios, kinahanglan ato kining ikahatag ang himaya ngadto kaniya pagbalik. Versikulo 4, ingon sa mga udyong nga anaa sa kamot, udyong pana man ano, nga naas kamot nimo, nasa imong responsibilidad kining udyong. Kining udyong maigsuon kung kini talinis imo ning gipahait nimo, gibaid nimo og maayo, yung imong gitulid kining iyang body, imong gilimpyuhan, gipahamis aron pagpana nimo na sigurado gyud nga to target, dili mo liko-liko hangtod makadisgrasya lain. Busa nag-ingon sa versikulo 4, ingon sa mga udyong nga anaa sa kamot sa taong gamhanan. Kinsa may gamhanan? Ang ginikanan kay tungod na nato ang pulong sa Dios, ang pulong sa Dios gahom ni nga makaluwas sa bisan kinsang tao, hintil man o mga Hudyo man, sila maluwas pinaagi nining ebanghelyo. Romans 1:16. Kaya ang ebanghelyo ang pulong gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa dadtong magatuo niana. Ug kita gamhanan kay tungod naa nato kining gahom sa Dios nga atong ikahatag aron ibaid, aron haiton ang mga udyong sa atong mga kamot, ang atong mga anak. Busa maingon, mauusab ang kabataan sa pagkabatanon. Malipayon, versikulo 5, malipayon ang tao, malipayon ang ginikanan, nga ang iyang baslayan, ang iyang pamilya, ang iyang sudlanan, puno sa mga udyong nga mahait, nga matulid, nga mahamis. Puno sa udyong. Dili sila mabutang sa kaulawan. Musulti sila, no? Atubangan sa gangaan, diha sa gamhanan, sa public, sa market, diha sa munisipyo, sa gobyerno. Musulti sila sa ilang mga kaaway diha sa ganghaan. Wa sila kadlok maayo ang ilang testimony sa kinabuhi. So pasagdi ang Ginoo maoy manalangin sa imong kabilin. May mapanalangin sa imong anak, ayaw ikaw ang ating regulasyon kung atong kaya, kung atong iga sugakod ikamang nato aron sila pa-eskwelahon hangtod makakapod sila igong kurso sa ilang kinabuhi aron magpanginabuhi ning kalibutan apan do na pay labaw nga kinabuhi nga angay nila makabot pinaagi sa imong paghatag kanila nining gahom sa pulong sa Dios. So ang atong mga anak maigsuon kini timailhan sa kahimuot sa Dios kanato. Gipanalanginan kita. Bisan sa verse 3, bisan ang usa ka dakong panon magapamutag batok kanako, dili mahadlok ang akong kasing-kasing. Bisan ang gubat patindugon batok kanako, bisan pa niini ako masaligon. Nga naman, kay
naa ang panalangin kanato timaylan ni sa kahimnuot sa Dios atong kinabuhi nga gitagaan tag mga adlak, wala tay angay kahadlok atubang sa mga katawhan, wala tay kahadlokan nga mapukan ta sa mga problema kay tungod magpabiling kitang lig-on diha sa atong testimony, sa atong testimonyo sa atong kinabuhi kay tungod do na tay panalangin. Ang panalangin mao atong anak nan. Kung kining panalangin ato lang agamiton ni sa way kwenta nga kinabuhi o mga pamaagi, sama bas tagaan ka sa imong asawa o kining panalangin, tagaan ka diha kintay o gitara, ka malipay ka kay kini gitara hatag ni pinaagi sa gugma sa imong asawa, gitagaan ka gitara, ikaw makasunata ka, makatukar ka, makakanta ka, makaharana ka kaniya. Apan kung kining gitara ato ni gamiton sa hubog-hubog, sa hudyaka, mabaka ka sa mga barkada, mamaligo ni sa kining alak, sa tuba, malipay ka ang naghatag nimog panalangin? Dili. Apan kung kini atong gamiton aron sa pagbagting sa kwerdas nga matining kaayo niya mukawit ka nga pinakurog niya nga harana kasi mga asawa, kadakong kalipay sa naghatag nimo og grasya. Mao po ang atong mga anak, timailhan ni sa kahimnuot sa Dios naa kanato. So ato kining ihatag ang atong anak sa iyang kabubuton, ato ning pagatuliron, ato kining pagasanayon, ato kaning sultian, atong i-share ang gospel hantod na sila mo salig sa Dios nga ilang manluluwas. So atog yung saligan o tagaag kalipay ang Dios kay tungod ang mga anak nato timailhan sa iyang pagkahimuot kanato. Subusa ihatag nato ang tanang himay sa Dios. Versikulo 4 ngadto 5 nagingon, ingon sa mga udyong nga anaa sa kamot sa taong gamhanan, mausab ang kabataan sa pagkabatanon. Pagkanindot ng mga anak nato nga naagos kamot sa Dios, makahatag mig himaya. Malipayon, ang sabi sa versikulo 5, malipayon ang tao nga iyang bastayan, napuno sa mga udyong nga matarong, napuno sa mga anak nga magtotoo, nga dunay kahadlok, nagkinabuhig pagkabalaan. Pagkanindot ka na. Kinahanglan ato kining ikumitar ngadto sa source of our protection, walay lain kundi ang Dios. Ang tumdanan o tinubdan sa atong panalipod mao ang Dios. Na iyon sa 4, di ba? Ingon sa mga udyo nga nasa kamot sa taong gamhanan, mausab ang kabatanon sa pagkabatanon. Kabataan sa pagkabatanon, malipayon ang tao nga ang iyang baslayan na puno sa mga udyong. Dili sila mabutang sa kaulawan. Tinawa? Kinay makahatag taghimaya inoon sa Dios. Sa musulti na kita diha, pagkanindot paminahon sa mga tao ang atong pinulungan kay tungod ang atong panulti makita sa atong mga anak, sa atong mga udyong nga hait talinis diha sa pagkamatarong, pagkabalaan, pagkadiyosnon. Sila nga mga tinukod sa Dios. Sila nga protektado sa Dios daw sama sa syudad. So unsay mahitabo nina, dili gyud ka mabutang sa kaulawan, megzoon. Karon, kumusta naman ang atong pamilya, ang atong panimalay? Hay naman ang atong mga anak. Kadlaw na kumuuli, nagsuka-suka kumuuli. Kristohanon ta, di ta kabadlong sa atong mga anak. Ang pagbadlong dili kay kasuko, ang pagbadlong aron tuliron sila sa igong dalan. Mao nang ato silang badlongon kay natipas, nabalikog. Dili ni kapungot, dili ka kasuko ni, kundi dili pagtulid gugma aron diha sa pagdani nila sa igo nga dalan sa Dios. Malipayon ang tao nga ang iyang bastayan puno sa matarong hait o talinis nga mga udyong. Dili siya mabutang sa mga kaulawan. Karon, nagsoon. Aron matukod sa Dios ang imong panimalay nga lig-on,
Kinanglan kitang mga ginikanan, kitang mga ginikanan, magkumitar sa atong mga kinabuhi sa Dios. Lord, thy will be done. Tabangi mi, Ginoo, nga kami makita sa among mga anak daw si Kristo nga nagmaymay kanila, nga nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Hinaot pa nga kitang mga ginikanan magpasakop kita diha sa kabubuton sa Dios, sa pagdumala, sa pagbarog, pag-umol sa atong pamilya, dili ang kalibutanon na prinsipyo o pamaagi. Ang kalibutanon mga igsoon kontra sa kabubuton sa Dios. Nagaingon ng 1 John 2:15, ayaw higugma ang kalibutan ni ang mga butang sa kalibutan, kay kadtong mga taong na higugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala gyud kaniya. So ikaduha, isalig sa pamaagi sa gahom sa Dios. Kung sa may gahom sa Dios, ang iyang pulong nga maoy magdumala sa atong pamilya. Dili pinaagi sa filosofiya nining kalibutan, kundi sa atong paghalad sa kinabuhi sa atong mga anak kanila. Oo, daghang siaw nga anak apan naa ang atong gugmag pag-antos nga mo'y maka dani kanila diha sa pila ni Kristo. Busa, number 1, isip mga ginikanan. Kita primero ang magkumit ng atong kinabuhi ngadto sa Dios aron mamahimo natong ikumit ang tibok panimalay nato ngadto sa Dios. Amen. Magamputa mga igsoon. Salamat Ginoo sa imong balaang kasulatan, kay mo kini ang lamparahan sa among mga tilan nga mag-iwag sa among pagalaktan ug mao kaning kahayag sa among dalan aron makita namo ang tinubdan sa maong kinabuhi nga walay lain kundi si Kristo. Kay tungod kining among kinabuhi tunay mangaang nga among pagasak-an paingon didto. Lord, paingon didto sa kabubuton og tibok paghimpit sa kinabuhing Kristohanon ngadto kang Kristo. Hinaot pa, mag-isip kami mga ginikanan o mga anak, Lord, kami magkahiusa diha sa pagsubay sa imong pulong, kay pinaagi sa imong pulong ang naagyod ang pagkabalaan. Daghang salamat Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.